Duha pa lamang sa planong 4 ka bus station sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT project ang hingpit nga naporma. Lakip niini ang station nga nahimutang sa N. Bacalso Avenue duol sa Cebu South Bus Terminal ug ang padayong i-construct karon nga station sa Osmeña Boulevard duol sa Cebu Normal University. Kahinumduman nga una nang gi-extend ang target completion date sa Package 1 sa BRT gikan sa Desyembre ni aging tuig 2023 ngadto sa Hunyo karong tuiga. Apan karong unang adlaw sa Hunyo, duna pay duha ka bus stations ang wala masugdi og tukod. Gianunsyo sab ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga wala pay kasiguruan kung unsang buwana mahuman ang unang hugna sa maong proyekto. I cannot answer you with a definitive yes when yun mahuman or mahuman na ba sa targeted date. I will still have to talk to him within the week. Usa ra gid akong giingon nga usbo nila ang station na gid na duol sa Kapitolyo. Mao ra gid na. But aside from that, everything is a go. Gani karong adlaw atong naabtan ang pagtaod sa mga dahon-inspired nga mga roof frames sa ikaduhang station sa BRT. Saysay sa site engineer nga si Engineer Lance Magno nga sugdan na nila ang ikatulong station haduol sa Fuente Osmeña Circle sa di pa mahuman ang buwan. Maybe next week or after 6 days mahuman na ta diri sa ato ang left station. Ang amo na lang gihulat is ang delivery nga giusab ang design sa roof frame dito sa Fuente. If maabot na gikan sa China, makastart naman sa Fuente. Apan tungod sa pag-anunsyo sa pag-asa sa pag-abot sa rainy season sa atong nasod, kabala kaniya nga maapektuhan ang pagtrabaho sa mga stations. Affect jud siya ang rainy season. For example, if mag-uwan gud siya is ma-stop jud na mo ang welding kay mga hot works. Dili jud ta mo kuan sa mga hot works kay basin niya nabasin na yung mga damage. Siyempre, tao sad baya. Mensahe sa mga trabahante sa BRT alang sa mga commuters nga kun mamahimo, mas patasan pa ang pasensya. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.